Taas kayo tag-energy karon no kay morning na morning kinahanglan jud nga naatay energy. Og today mag-harvest mi sa amo ang mais. So, syendera na pud ko karon dili laagan. O lain na pud ato ang ruta. So, mag-harvest mi karon sa amo ang maisan. So kaysa to ganahan mo order, igna lang ko kay daghan pag gyud kaayo. I think taman pa guro ni sa August. Pwede pa ni mahimo nga tilaob. Og pasensya na atong mga nilabay nga semana wa jud ko ka video kay busy kaayo ko. Busy sa gugma. Pero naalay gika bisihan og mao tong wa ka upload sa video. Og tanaw na to gusaon pag harvest kay first time na namo magmais. Last year naami ka na ang maisan pero sakto na to para namo pero dili gid dinani kadaghana nga almost 2 hectares nga kana ang maisan. So first time nga mag-harvest og kanang I don't know ako kahibaw kung unsay mahitabo sa akong vlog charot mahitabo sa akong video og ilhan jud no nga in love ta charot. Oh, ako ang ate ni balik na po, welcome. So kuan na siya diri mga days na nga naa diri sa amoa charot na diri sa amoa ngano sige ako charot ay dako kayo ko ako ano bugas ilhan ko no na basta na kay bugas in love so in love guro ko karon na pangadlaw oh. Keep on watching sa akong video kay itoy tapos sa akong kamaisan. So, makita ninyo puro ra gyud green. Ito, keep on watching sa akong vlog. Ito ko timay. So, lunid na daw ko namin mamuupo kay naanay gi-harvest ang amo ang kuya. Sayo kaayo nanguan. Sira ko ang apil-apilod kayo ko ang pretty mom. Sigarang katula. So kinahanglan musuot mo diri sa kana ang kamaisan, kinahanglan nagka-outfit jud mo karon. Nagka-jacket or something nga dili makuha ninyong skin kay katul kaayo dapaw. So mo ang mais. Wapa kaayo liwat nako. Liwatod sa kong mama. Ay, iyaw ko na. Tanan. Kani, okay na ni siya harveston. Okay, torta mo. Pak. Hala, patay. Isok, ano ka ako? Okay na, my dear. Taran. So, magmahal ng among mga mais. dyan mo magmahay. Oh. Mone mong mais. So, magsuot-suot sa ta. Okay. Naalagi siya. Ano ni siya ma? Nadaot ni no sa siguan mo no. Daot niya siya sa siguan. Madaot ang mais kong siguan. Dapat lalo na. Wow! Ay, ka-practice akong ate. Ay. Agay. Katol! Kung mag-harvest mo guys, dili dyan ninyo i-harsh. Charot. Inyo dyan ang tarungon o pag-putlo. Asa mo na? Sa pag-anan tumay? Ipo. Oh, hinahanglan na ako kay love. Love. Na kay love and care kay. For example na pa siya nagsunod diri, matay siya. So, basta biyaan jud ni mong isa ka tawo may love, mga langga.
Patay gid siya, so di na siya mo kanaang mo grow. So kinahanglan imo siyang apingan ang babaw para napa siya kasunod. So dili gud nimo patin-patin imo ang gugwa sa kataw lang. Ano? Loading. So di gud nimo ihurot-hurot imong gugwa sa isa ka tao para mo grow paghihapon ang imong life. Oh, ana. So ato na siyang pupuon. Oh. Na. Ulo. Okay lang na siya kay napo man ni siya kani ang astin ko no. Kaning punuan. So mo na ni siya. Diba guwapa no? So kung gusto mo mais or ganahan mo ka ng something na bait sa mong uyab, ansyan lang mo sa mo ang kubo. Free ra kayo mo magstay. Free tent, but ipalit mo o balik 500 pesos with free relaxing places sa Charat Place. Naman naon pagkuan niyo. So, don't worry kung mapalit mo sa mga mais, atag yun ako ang gwapa or kami mamili kung ganahan mo mga yun, mag-continue taog ka na ang harvest no, kay dili lang ta puro gugma, kay kung watay kwarta, uy gugmang may tabo. So, kinahanglan while ako mo sa relationship, kinahanglan, una-una po mo sa inyo ang future. As I say, ko no? So, kung makita mong good karon sa kabatan-unan is early kaayo naguyab-uyab dayon wala pa galing sila yung plano silang future or something ang ilang ginahuna is kana ang gusto lang ay uyab wa sila gahuna nga for the future nila save para sa ilang future. So muna mga langga kung magugma save your love may save yun ang uban nga love para sa imuhang kanggalingon sa mga pamilya o sa imong future kayo. Pero masakitan at the end. So, at the end God, ang imong maduulan, yung pamilya o kanggalingon kayo. Kung wala ang pamilya, dapos ka, maluli, nana, so, makelp din mo imong self, diba? So, una, mga kabatan-unan karon nga nakita sa ko ang video. So, please, in taon mga langga, ayaw mo kayong palabi sa inyong gugma. Kaya ang gugma, may lang yun na sa kinaunhan, may lang yun na sa days, month. Magpugay mo lang ganyan, mabay kaon. Malupad din na inyong kaldero. Sa moto, gusto mo palit o kanaang mais. By the way, yellow corn din siya. Yellow corn. Dili ni siya sweet corn. Yellow corn hybrid. Hybrid ba man no? Hybrid siya. So mao ning inani jud kadak akong gugma para ninyo. Di pa na mao. Di pa kuno ni mao. Inani na harvest ta karon kay aron na putay kaon no. Dapat tayo ma-earn nga kanaang kwarta. So naghuman naman itong harvest. Hindi na tawag magugma. Joke na. Kani, okay na siya harveston. Nahanglan, ampingan dyan mo, nag-harvest. Kinan nyo na. Manita tagdagko, di. Marag na ako nikitaan din nga dagko. Tulahan. Ato. Sige, go! Uy, pag nalalaman akong ate, no? Then, ang uban po ani, kung wala na siya, ka na ang, di pareha galing ani. Gagmay. Wala na galing siya yung, or gagmay pa nga nagsunod niya. Pwede rin ni siya putlon. Kaya kay waman ni nagdaog ka na ang sundang, biyaan na lang ni, bahalang mamatay. So, sa gugma, ayaw po din taon ninyo biyain nga mamatay niyo ang loved ones, ha? Kinanglan, hindi akong i-care. So, continue ta kay Murag. Sabi, kung gugma sa rin mo, panahunan niya. Pandemic man unta, di ka rin gugma. Oo, ay gugma oy sa to ang pamilya. Kamay, continue kamay. So, log-o. Sige. Mama. Ulit, mama.
ni Tindan ang daw mga bata. Daghan pa man na. Daghan pa kayo na mata. Kuan ma, tapas likod. Ilang gagmay. Ayaw, ay kanang dagko, mother. Kaya ano, Kanang dagko. Kay dabong pa na. may mga guys, kung magkasmas mo, kinahanglan, pilion po din nyo ang gwapa nga pwede baligya. Kaya aron magbalik-balik po din nyo ang mga customer, no? Yesterday, namin deliver sa Talibon. So, first time to na mga deliver. Dayon, pagka kuan lang yun na mo pag uli, ni chat na yun ako ang customer nga, kinahanglan ko no siya 1,000 ka. 1,000 pieces na inani, pero dili na to siya ang ni-order na padyulain. So, wami kahibaw ko, kaya ba na mo og deliver karong adlaw kay kayo sila mga inday. So, about sa business galing, opinion lang nako ha. Kinahanglan, pretty po na to ni sell, no, dili lang kay na baligya kay ron mga kwarta. So, kinahanglan na makuha po di mga customer ma-daig sa imuhang baligya para magbalik-balik. Mo to. Leon din na tong gwapa mga guys ha, mga langga. Yeah. Ate kung sako no. Dagko, tapa, dagko. Kana. So kung ganahan mo unlimited kana ang corn, so palit mo dere asa mo don't worry. Palibrehon ta mo og kanang Ilong. ilaw, walang subaon ninyo, inyong tilaobon. Basta kay inyong hot doon sa kaya ninyo, why bayad. Basta kayo palit mo 500 pesos na uli. Dali na, 500 pesos ha. So kung anhin mo dere sa mong area, Frira mo ka o, tilaog, sugba. O, but, iniguli ninyo, kinahanglan mo, palit mo o, 500 pesos na. Mais. Kuya ba? Interview ako. Kapuyat eh. Iko na, ihunong na. Hi Kuya, good morning. Pwede ba ka ma-interview? Kumusta ba niyo ang pagsanggi dira sa mais? Oh, okay ra dai. Joja po ko ni kamay O sa magkakurasan ni Mataya? Mga alas 6. Saan na ulas ito ba? So, sayo kuno kayo si Kuya kay daghan lagi mi jamog kana ang order. So dili na mo maapas kay pasig isa ra ka agian na mo ang kana ang deliver karon kay ihatod pa namo sa Talibon. Kan daghan mang nangutana Kuya, gahi na ba kuno niya to ang mais? Amok magay dumay sa to. Kay nganong makaingon gagumok pa Kuya. Ang tilawan mo na ko niya. Naging na si Maadlaw. Oh. Inya kana ang mga bana-bana kana saka nimo gahig balik. Ay, sumana na, napos mo na. Oh, hinapos na kuno karong si manahon na mugahi na ni siya. So kani sure gud ni nga humok pag yun di siya. Oh, thank you kayo kay Hawara to.